Doy, dali doy. Dali na doy, kay mag-snack na ta. Unsa magunang itawag nimo bugnoy? Unsa? Mag-snack na ta ba? Bungol man siguro ka? Na, maaran! Unsa man day mong gi-snack di ay? Unsa man ang klaseng mag-snack nga? Oh? Galukdo man, punlan. Tarong ba day na? Nabay mag-snack nga, maging anak. Ha? Unsa mong gi-snack? Quick ne, mangayo ka? Di ko anang quick, oy. Muwar na, itlog man na. Parehas man na sa to itlog. Naman tay itlog, kani dayo. Na, maara! Di lang nato unay og kaon kay di maabot sa kuano. Kani ato ang baba. Layo kayo, di maunay. Ay. Naaman day binangkal diri buknoy. Kani. Okay kayo. Gahi man. Mira. Baik ni. Ginaog na imong undan. Sam. Wala. Doy oh, dili na ko mahurot. Imuha na ni oh. Mauna na ron. Paluma-luma man kag palit anak dito sa street foods. Di man ka makahurot. Unsa man ang kalami raan ng itlog kaon anak. Nganong di man mahurot nimo nga isa ra man ta nakabuok. Pagka. Kuan na lang ni. Dahil agit binangkal Kauna na doy oy. Ikaw ra mo tiwas ana. Sige kay giluod man kuaning kuan kining binangkal gahi pa jud na. Kani kay parat-parat ko na lang ning tiwaso ni. Basta nawa ang bidle. Peting gahi asa kuan binangkal. Lisod pa jud kog ton. Ikaw ra nag-order ng binangkal. Karon nagreklamo kay gahi. Na, maaran! Gani do gahi kayo. Lisod kog utlat. Ay! Buktig! Asa naman itong sobra kanina nga? Kwanta? Sobra man ito kung gihatag ni mo nga balon. Giingnan man ka na ako nga. Ayaw good. Ihiro itong palit ha. Ang naman to? Hala doy, nakalimot man ko oy. Nahurot jud na kog palit. Sam kang tawanaha ka nga. Giingnan baya ka nga. Isipte na. Ha? Utsa pa may akong iduga nga na magpalit og tubaan na aron. Nga wak na naman day ay. Sa naman na imong trabaho Abusado naman kakayo. Mag-relax sa katuba Gago!